Wa man nagsugo ang Ginoo nga, remember the seventh day of the week to keep it holy. Tinaw man og klaro ang gisugo sa Ginoo, remember the Sabbath day to keep it holy. Hinumdumi ang adlaw nga igpapahulay og ilha kini nga balaan. Mo nay sugo sa atong Ginoo. Wala magsugo ang atong Ginoo nga hinumdumi ang ikapitong adlaw sa semana og ilha kini nga balaan. Pero ang mga apostoles, human mabanhaw si Ginoong Hesus, dili na ikapitong adlaw sa semana ang ilang adlaw nga igsisimba, kundi unang adlaw na sa semana kun Domingo. Diha sa Ebanghelyo ni San Mateo, kapitulo 28, versikulo 1 kama 9. Tinaw magklaro man na diha. Ilabi na kung atong basahon diha sa Greek Bible, duha man kasabaton diha, duha man kasabat diha. Seventh day o first day. Unsa may sabat diha sa Exodo, kapitulo 20, versikulo 8 hangtod sa 10. Wa may mabasa diha nga seventh day of the week. Ang giingon diha sa Exodo, kapitulo 20, versikulo 8 hangtod sa 10, hinumdumi ang adlaw nga igpapahulay og ilha kini nga balaan. Makatrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw. Ug ang ikapitong adlaw mao ang adlaw nga igpapahulay nga gigahin alang kanako. Klaro man ang giingon nga ang pahinumduman adlaw nga igpapahulay. Kay gihatagan sa Ginoo ang tawo og unom ka adlaw aron sa pagtrabaho. Unya kaming mga Katoliko, kami ray nakatuman ni ana, kami mo nagsunod ni ana. Ngano man, unom gyud mi ka adlaw magtrabaho. Kana ikapitong adlaw nga adlaw igpapahulay, mao na ang usa ka adlaw nga mosunod human sa unom ka nagsunod-sunod nga adlaw sa pagtrabaho sa tawo. Ang pangutana, Brad, ang Domingo ba, Brad, unang adlaw sa semana o ikapitong adlaw sa semana? Niya ang tubag igsuong Ninio Gomez, ang Domingo unang adlaw sa semana. Ang Domingo ikapitong adlaw human ang unom ka adlaw nga pagtrabaho sa tawo. Sumala sa sugo sa Ginoo diha sa Exodo 28 hangtod sa 10. Lunes unang adlaw sa pagtrabaho. Martes ikaduhang adlaw sa pagtrabaho. Miyerkules ikatulong adlaw sa pagtrabaho. Huwebes ikaupat nga adlaw sa pagtrabaho sa tawo. Biyernes ikalimang adlaw sa pagtrabaho sa tawo. Sabado ikaunom nga adlaw sa pagtrabaho sa tawo. Ikapito, Domingo.